Okay, mayong mudto ng usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mo kay gala dinhi nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air ug ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abay no adlaw na usab karon nga Sabado, pizza 7 na kini manghigala sa bulan sa Setyembre tuig 2024 o padayon kita manghigala sa ato ang mga buhatono ni ining kamuntuhon. Boy no manghigala no ato di nga timbayaon no sa may mudto ang atong kalahorong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, ang atong station manager dito sa Actin Basay si Brother Elmer Lugatiman. Kumusta naman kanong puding? Ay maayo na kay ko pader, wala ra kay problema. Ikaw Mr. Cheng, okay ko kay Father o nakauli naman di ay Pilipinas mo pag umangkon no, nagwapang maayo kay nagpaputulog buhok. Tanaw na ko kaganina, tanaw ko sa TV mahigala sa kini sa TV ba? Malipayon raman nagbabay-babay raman gani kuno sa kining nagbabay-babay raman to siya mga constituents nga didto po ang mga kailan niya ba okay ra malipayon ra pud ana no nga wala po din taon siya medyo ba ug sa ato pa na nahimo bitaw siyang masunubuon pag-ayo at least importante ra gyud sa tao nga dili lang yun po kahit magpa-epekto sa bisan unsang problema ana no binodong na po na nagproblema po dong uban kay 200 million day kuno no ang iyahang gigamit nga kwarta para makagawas ra gyud siya ato paduna gyud siya gipang tunol-tunulan po ang 200 million ang delikado ra ana og mutug-an og kinsa mga tawhana iyang gipangtagaan mo dako-dako sa nang problema ha mahingala no abi no padayon lang gihapon kita no unya ang ato pong iyang po day ato mga igsuon dito sa National Capital Region no dito sa NCR sa may Luzon mahingala no mga Luzon dapit kay kanang padayon paghihapon ang kusog nga ulan dito dunya baha-baha paghihapon na matud para ba sa kuan dunay puruhan nga duna pay duha o duha ka mga tropical cyclone nga moigo nato no bason pud laman ning taon og bahin-bahinon nas Ginoo dili na pud lamang sa Luzon ra pirmi bisan pug bahinan putas Visayas ang usa di Mindanao po ang usa pero dili lang pud kusog gyud kayo kanang madala-dala ra ba no kay kamis manhuyod may taga manhuyod man ko nakatilaw ba gyud in town the first time sa among kinabuhi nga nakatilaw mi og baha nga abot kisame ayan no so banano iampo lang gyud nato may higala ha no kaming kining taga-Bais gyud og kining taga-Ayungon manhuyod may nakatilaw-tilaw gyud may og baha nga sa Bais may higala abot gyud manghigala sa nitupong manghigala sa kining sa ngalaan ni katubitawng ay gipatungan sa kining Jollibee no kanang dunay parkingan din na nga taas kayo gikan sa dalan bali man ang taasan na din ano mura bitaw og ila bitaw nga gibakpilan pero matay naabot pud jud kunong kuan din namo na nga bisan man tuod og nihangyo tas Ginoo nga ang moy bagyo magana ibahin-bihinon pud lamang no dili na po lamang permis Luzon kay murag maluoy biya punta mahigala mga igsoon atong mga Tagalog speaking ba nga sila po rin taon may natamaan no may ngunto na kanatong tanan mga higala nang gidaot kita nga ana gyud kamong tanan sa Kapiskay Panglawas ari kita mahigala sa ato nga kining gitawag og CBCP News balitang simbahan ni ining kamudtuhon boy na mahigala Talahurong Santo Papa may bisita sa usa ka CBCP News mahigala sa Vatican ang atong Talahurong Santo Papa na ni kuan karon ni bisita sa gitawag nato og usa ka mosque dito sa Indonesia kay ang atong sa Talahurong Santo Papa karon ato amang karon sa Indonesia no unya nibisita siya sa usa ka mosque aron pagpakita nga seryoso siya sa iyang panawagan ining gitawag natong interfaith dialogue. Unya balita manghigala gikan sa Manila si kining Bishop Emeritus Raul Martinez gikatakda na nga papahulayon sa iyahang katapusang lubnganan dining sunod semana no mga Lunes siguro no so mao kadto manghigala mga balitang simbahan ni ining kabuntuhon
ug ang kuan di ay mahigala no ang Santa Monica Parish dito sa Sarat, Ilocos Sur nagsaulog sa iyahang ika-300 katuig nga anibersaryo. Mao kadto mahigala no ang mga balitang simbahan ining kabuntuhon ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akap. Abi na padayon tamang higala ari kita sa atong Saint of the Day. Aboy na ang atong Saint of the Day karon secondary sa ato ang listahan mao si Saint Cloud, Saint Cloud, no? On the death of Clovis, king of the Franks in the 11th year, his kingdom was divided between his 4 sons, of whom the second was Clodomic. 13 years later, he was killed fighting against si Clodomic. 13 years later, he was killed fighting against his cousin, Gondomar, leaving 3 sons to share his dominion. The youngest of the sons of Clodomir was Saint Clodoaldo. Sumudin ito sa Cloud, mahigala ka ang iyang tinuod ngalan kay Saint Clodoaldo, a name familiar to English people under his French form of Cloud from the town of Saint Cloud. Now, when Cloud was 8 years old, his uncle Childebert plotted with his brother to get rid of the boys and divide their kingdom. The eldest boy, Chuduald, was stabbed to death. The second, Gunther, fled in terror, but was caught and also killed. Cloud escaped and was taken to safety in the province and Childebert and his brother Clodoris shared the fruits of their crime, and Cloud made no attempt to recover his kingdom. When he came of age, he put himself under the discipline of Saint Severinus, a recluse who lived near Paris, and the after ones went to Nugent on the saint and had his heritage where he is now. Saint Cloud was indefatigable in instructing the people of neighboring country and ended his days at Nugent about year 560 when he was some 36 years old. Saint Cloud's feast day is September 7. So kini si Saint Clodoaldo, anak day ni og hari, unya sa dihang namatay ilang mama, ilang papa, supposed to be kuang gyud unta kanang bahin-bahinan sila, pero doon na siya problema kaya mga paryente giunay sila patay, tulo upat man sila ka magsuon gipatay, pero siya wala siya mapatay kay ni layas man siya, pero sa diha ang sakto na siya sa edad wala niya bawia mahigala ang iyang parte sa gingharian ug gani nisulod siya sa kinabuhi nga matinabangon ug gani nahimo siyang usa ka santo, so si San Clodoaldo o niya sa French mahigala gitawag siya og Saint Cloud. Okay, no? So karong adlaw atong ginuduman si Saint Clodoaldo or Saint Cloud. Nalano padayon ta mahigala sa ato nga mga buhatonon ni ining kamudtuhon ug ari na ta mahigala sa atong catechism. Bueno, sa catechism nato mahigala padayon nato karon nga ang ikaduha nga section, ikaduha nga section sa ato ang catechism sa kining nga libro kining nga libro mahigala, Of course, ang atong Ginoong Jesucristo reveals his name. Matud pa ang iyahang pangalan, I am who am. Gipakita niya nga to kang Moses. Pero kini di ay nga kining gitawag og I am who am. Kuan day kini nagkauluhugan kini sa alain nga pinulungan nga Yahweh. Yahweh. Unya ang buti pasabot di ay sa Yahweh, nga I am who am. Unya pag-abot sa panahon nga medyo ni kuana kana bitawng may padayo na ang gitawag nato og paglambo sa sibilisasyon, nasayran nga kini daing word nga I am who am, ang kuan ini ang matud pa ang equivalent ini is Lord, So primero si Moses nakaila kang Kristo atong Ginoong Jesucristo as atong Ginoo lang itong amahan kani ingon maligi I am who am. Pero ang sa mga pinulungan dito kanang I am who am Yahweh, Yahweh. Pero walay konsona, walay bawel mahigala. Pero sa bag-o ng panghuna-huna, in respect to the holiness of God, the people of Israel do not pronounce his name.
muna nga ilang gingalan og Lord. Muna nga mutawag ganita sa atong Ginoong Jesucristo, gitawag nato siya og Lord Jesus. Nganuman tungod kay para kanato Dios man siya. Oh, klaro ba? Noon niya, God is a merciful God. No, after Israel sinned, when the people had turned away from God to worship the golden calf, gipasaylo gihapon sila kay katong panahon ni Moses, no? Wala bitaw og nibali ang hangin sa mga Israelita ug dito na sila mosimba sa kining gitawag og kanang bulawan nga nating baka, no? Katong gitawag sa in English og the golden calf, no? Pero gipasaylo gihapon sila ni Moses o gani nagsinaaray sila, no? You will be my people and I will be your God. Ang pagka mapasayloon sa atong Ginoong sa ang pagpakasayloon sa Dios, napakita gyud usab kini sa atong Ginoong Jesucristo sa dihang nagtinga na siya sa krus, no? Sa dihang nagtinga na siya sa krus, iya gihapon nga gipasaylo ang mga tao. Ana, no? So wala ka na mahingala ha. So diha sa kita kutob ha kay medyo dali ko ron kay naapakri lang schedule. Kini atong schedule mahingala ubay-ubay mo gud no. So karong adlaw mahingala padayon natong gidiscuss ang kining gitawag natong second section sa Catechesis on Air sa catechism sa kini bitawng kini Catechism of the Catholic Church kining CCC ug moy atong gidiscuss karon ang profession of faith. No, kanang moingon dayta nga katudang our Lord Jesus Christ kuan day na ang equivalent da na mahigala Yahweh. Unya ang equivalent sa Yahweh I am who am. Oh, klaro kasabot na mo no. Okay, so tindilaw na kita kutob ha. Ako lang gyapon kini yung ubos nga alagad Reverend Father AA. Manamilit na usab kanini og manalangit kanato ang Dios ug kagawas tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Tapos na nga atong tapos na ang ato nga pagkatekisis, dado na to ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Maayong mudto, Pilipinas.